naglakip sa pagtukod sa kinaiya. Mayo 18. Apan kamo ang kaliwatan nga pinili, harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan, katawhan nga nakaugalingon sa Dios, aron igamantala ninyo ang mga pagkahalangdon niya nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 9. Ang Dios nagpalambo diha sa tawo og usa ka matahom nga kinaiya nga nahiuyon sa tanan nga putli ug balaan ug walay buling. Diha sa kinabuhi sa maong tawo, ang mensahe sa ebanghelyo ni Kristo giklaro. Sa pagdawat sa kaluoy ni Kristo ug sa iyang pag-ayo gikan sa gahom sa sala, gidala siya ngadto sa matarong nga relasyon uban sa Dios. Ang iyang kinabuhi nahinluan gikan sa kakawangan ug kahakog, napuno sa gugma sa Dios. Ang iyang adlaw-adlaw nga pagsunod sa balaod sa Dios nakaangkon alang kaniya og usa ka kinaiya nga nagpasalig kaniya sa kinabuhing dayon sa gingharian sa Dios. Apan si Kristo wala maghatag kanato og kasiguruhan nga ang pagkabot sa kahingpitan sa kinaiya sayon nga butang. Ang usa ka halangdon bug-os nga kinaiya dili mapanunod. Kini dili sulagma nga moabot kanato. Ang usa ka halangdon nga kinaiya maangkon pinaagi sa individual nga paningkamot, pinaagi sa mga merito ug grasya ni Kristo. Ang Dios naghatag sa mga talento, sa mga gahom sa hunahuna, kita ang gaporma sa atong karakter. Naporma kini sa malisod, hingpit nga mga pakigbugno sa kaugalingon. Ang panagbangi human sa panagbangi, kinahanglang isulong batok sa mga nasunod nga mga tendensiya. Kinahanglan natong sawayon pag-ayo ang atong mga kaugalingon, ug dili tugutan ang usa ka dili maayo nga kinaiya nga magpabilin nga dili matulid. Ang kamatuoran dili kamatuoran ngadto sa usa nga wala magpadayag, pinaagi sa iyang taas nga espirituhanong kinaiya, usa ka gahom nga labaw pa sa ikahatag sa kalibutan, usa ka impluwensya nga katumbas sa iyang sagrado, lahi nga kinaiya sa mismong kamatuoran. Siya nga gibalaan sa kamatuoran, magabuhat og usa ka makaluwas, importante nga impluwensya sa tanan nga iyang masugatan. Kini ang relihiyon sa Biblia. Nagkinahanglan kita kanunay og bag-ong pagpadayag ni Kristo, usa ka inadlaw nga kasinatian nga nahiuyon sa iyang mga pagtulon-an, hataas ug balaan nga mga tinguha atong makab-ot. Ang padayon nga pag-uswag sa kahibalo ug hiyas mao ang katuyuan sa Dios alang kanato. Ang iyang balaod mao ang lanog sa iyang kaugalingong tingog nga naghatag sa tanang pagdapit, pagtubo, magpakabalaan, mas balaan pa. Kada adlaw mahimo kitang uswag sa kahingpitan sa Kristohanong kinaiya.